The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw sa tanan. I hope anamos mayong panglawas atong mga subscribers, fellow believers, anyan sa kita ng atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios sa Balbido Evangelistic Ministry. So okay, let's presume nga ikaw nga magtutuo na kaandam na, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Panalang kanimo dili magtutuo, gamita ka ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Therefore, magapadayon ta karon sa atong gibiyaan kagahapon. Niya pa kita concentrate sa atong tun-anan nga giuluhan og developing divine viewpoint. Okay. 1 Timothy 6:14 atong tutukan kini. Nagkanayon, that thou keep this commandment without spot, unrebukable until the appearing of our Lord Jesus Christ. Now, pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo, ang magtutuo becomes in union with Christ forever. Nadugtong siya, naiusa. That is what is otherwise called positional truth. Ang tinuod yung kahimtang niya. So siya nadugtong kang Ginoong Jesucristo o kanang pagkadugtong paghiusa niya hangtod na kana sa kahangturan. Dias Galatia 2:20, nagkanayon ka we have been crucified with Christ. O niya in 1 John 2:28, ato maning gituki kagahapon, nagkanayon, and now little children, teknon, mga tinunan, abide in Him, sa Dios, that when He shall appear, si Ginoong Jesucristo ang isgutan din that when He shall appear, we may have confidence and not be ashamed before Him at His coming. Now, mangutan ako nimo, why do we feel ashamed? Nga namang may mga uwaw. What are the reasons we feel ashamed? Well, maybe we are guilty. Guilty of unsa nang mga sala nga appeal man na sa pagkadautan. Sin is part of evil. So, tingali, di na kay mental sex lust, mental attitude sin. So, beware of this. Mana nga. Kaya doon na mong duha ka matang sa anang sex. Okay. Ang una nini, outside of marriage, itawag kining sala o adultery. This is committed by a married person. Minyo. So, adultery. Ikaduha, outside of marriage, gitawag ni fornication, committed by a single person. Okay? So, ayun na nagkalimti. Diferensya ang sex outside of marriage, adultery kini. Buhatan kini maong sala sa usa ka minyo nga tao. Okay? O yung kaduha, gawas sa marriage. Outside of marriage, gitawag kining fornication, committed by a single
person. Okay, ato ta sa Roma 6 ngadto sa 7. Nagkanayon kinig. Our old man is crucified with him, kang Ginoong Kristo, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin, for he who is dead is freed from sin. So it's presumed nga kita patay na gikan sa sala. You see? Remember the 8 momentum tests? Okay. Unsa man to? As a review. Old sin nature, people, thought, panguna-una, systems, ang mga sistema, arrogance, ang pagkamapahitason, hatred, ang pagdumot, disaster, ang mga katalagman, disaster, o ang prosperity, ang kauswagan. So, timan nina, 8 momentum test nga itong agian, ingon nga mga magtutuo. Ayaw kalimti itong 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Colossians 3:5, nagkanayon, mortify therefore your members which are upon the earth. So, ang matang magtutuo, by this time, kinahanglan nga, nasayod na siya sa iyang padulngan, his destiny. Pinagi sa iyang sibog sa unahan sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. Advance to the high ground of spiritual maturity. Kinahanglan siya nga makakabot sa spiritual adulthood to be able to make his destiny a reality. Nga mawang personal sense of destiny. Nung dumi, kadtong duha ka mga opposite skills na itong ginatunan na. Spiritual skills versus arrogant skills. Unsa man ang spiritual skills? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity versus giatbangan kini sa arrogant skills. Yang satanas ni self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, kita go mga magtutuo. Matag magtutuo. Okay? Matag magtutuo, kinahanglang magmainawato na kang Ginoong Kristo. Must imitate. How? Well, I presume, by growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. That's how we glorify God. Now, diya sa Colossus 3:6 ug Juan 3:36, naghisgot man na og wrath of God. Thomos sa Grigong pulong. Now, kining wrath din this is an anthropopathism. Unsa man ning anthropopathism? It's ascribing human feeling on God. Mura balag atong giatagan lang. Ascribing ba? Sa tawanong pagbati. Although sa tinod, sa Diyos ka na. So kinilang pagpahayag, pagpasabot nga ang Diyos justisya ug hingpit ang iyang paghustisya. So kita kung mga magtutuo kaniadto Colossians 3:7 kanayon, kita mga magtutuo once walked before as unbelievers, meaning na kinabuhi ta ingon nga mga di magtutuo kanhi. But now, dias Colossus 3:8, but now ye also put off all these, meaning to put them aside. Gihikling na ni. Unsa may gihikling? Kining anger, kining wrath,
malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Kini, put aside na sila. Okay, Proverbs 27:4. Nagsulti diyaw, wrath is cruel, and the anger is outrageous. But who is able to stand before envy? Ephesians 4:31. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. James 3:14. But if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Now, ato lang yung gipang hisgutan kini mga bersikulo nga akong gipang batbat. Exodus 20 verse 7, taking the name of the Lord your God in vain. Now, by the way, there is one community college din is California nga dunay sila motto. Iba kung sa ilang motto, learn, grow, succeed. Ang panangatong lokal nga simbahan diha nga dapita kanunay gyung naga-emphasize our own doctrinal motto, which is study, learn, believe, and apply. Operation SLBA. Unsay study, learn, believe, and apply. Unsay i-apply? Pulong sa Dios. Now, hinumdumi, kadtong 7 ka kasangkapan, ang divine provisions for every believer. Gisangkapan ang matag magtutuo ni ining 7. Ang Dios nagsangkap niini. Naguna nini Biblia. Ikaduha ang pagka-omnipotence sa Dios nga kanang Espiritu Santo. Sunod, divine plan for the church. Sunod, right pastor teacher. Gisundan kini og privacy of the priesthood. Onya, logistical grace support. And finally, ang ikapito, spiritual freedom inside the operational divine dynasphere. Kining maong mga provisions gisangkap sa Dios nga ni kanatong mga magtutuo aron nga kita makatuman sa protocol nga plano sa Dios sulod diya sa operational divine dynasphere under the enabling power of the Holy Spirit. Now, nana sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2 of God's plan. Now, James 3:14 na pod, but if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. So, tuod, ayaw po kalimti katong duha ka opposite skills. Now, spiritual skills versus arrogant skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity versus get bangan kini sa arrogant skills nga self-justification, self-deception, and self-absorption. Now, okay. Dinhilang una kita kutob karon. Ito'y padayon iugmanaw. Ayaw kalimot sa pagpangiguban sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios bahin sa divine dynasphere nga apil niini ang atong pag-develop the divine viewpoint. Salamat to Dios nining grasya nga mong gipahimuslan. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makawadayon ning among spiritual momentum sa ngalan ni Kristo Jesus kin tanan mo giampo. Amen.